Kung nasinati ang kaigang sa mga regular classroom sa mga pampublikong tunghaan, mas grabe ang gibati sa mga tinunan sa San Miguel Primary School. Sa lungsod sa Cordova din ang ilang mga classrooms pulos, mga makeshift. Ano ang report? Sukad-sugdi ang face-to-face classes, Agosto sa miaging tuig, dinhi sa 5 ka mga makeshift classroom, gipahigayon ang mga klase matag adlaw sa San Miguel Elementary School. Gawa sa kinder, ang mga tinunan sa grade 1 hangtod sa grade 4, nagklase sa mga tents. Matod sa school caretaker nga si Mary Ann Mantos, kun lisod ang klase panahon sa tingwan. Mas kalbaryo ning buwana, tungod kay di mo menos, duha ka mga tinunan ang ilang madala sa school clinic matag adlaw tungod sa pagsunggo, paglisod og ginhawa, labad sa ulo, pagsaka sa temperatura, paggalipong ug pagsuka. Sa Abril 17, miabot sa 7 ka mga tinunan ang sunod-sunod nilang gitabang. So ang among setup is 2 days ang morning session, magklase Monday and Tuesday. 2 days pod ang afternoon session mo, kuan sila Wednesday and Thursday. Then Friday na ami 2 hours ma'am nga gigahin, 2 hours para sa morning session para sa ilang assessment. Nga 2 hours pod ang gihatag sa afternoon session. Sa tigom sa mga school heads sa mga pampublikong tunghaan kagahapon, gihangyo ni Mantos ang DepEd Region 7 nga kutob lang sa alas 10 sa buntag ang ilang klase. Kay lahi bayagid ang experience kung naa sa tent, kay mabuot ang init, murag ma-trap sila nya. Ingon sila inig 9 pa lang daan ma'am, naggrabe na ang mga bata, uncomfortable na kay sila, maka-feel na sila headache. Ug tuod man, hawa na ang mga makeshift classrooms alas 10 kaganihang buntag. Samtang ang mga magtutudlo, nagkapuliki na sa pag-andam sa mga modules. Mahinungdanon nga hamugaway ug komportable ang matag classrooms aron sa pagpasayon sa pagkat-on. Apan sa ingon niini nga setup nga uwan man og init, kalbaryo kini pareho sa mga tinunan ug mga magtutudlo. Matod ni San Miguel Barangay Captain Arlene Turing nga sa Pilipog Elementary School nagtungha ang mga tinunan sa ilang barangay kaniadto busa tinguha nilang makabaton og kaugalingong tunghaan. Ang among tan-aw good is unsafe na kay sa among mga kabataan nga muadto pa sa lain nga barangay aron adto dito mo eskwela. Gisugdan pagtukod ang 4-story 12 classroom Enero 2021 ug pagkamayo 1 mitugot ang DepEd nga mabuksan ang tunghaan bisan kun mga makeshift classrooms pa lang kay gamit pa man niadtong higayuna ang modular type of learning. Apan milabay na lang ang duha ka tuig, pundasyon pa lang sa tunghaan ang napabarog. Ang kanang 7 million ang naagid sa katunga plan. Kato lang di sa plan nila nga kuan picture project plan is kuan gid siya nana siya kuan na ba haligi kay grabe man iyang foundation ana, so ang foundation plus haligi mao na siya ang 7M. Ilang ipakita na mo na magparod na ginang haligi, wala pa ano ilang ipakita no, pero sa kung nakita na karon na kanila karabang kabilya na yun. Gipasalig hinuon ni Konsehal Jose Wahing nga matukod ang 3 ka mga classroom sa dili pa mapupos ang tuig 2023. Is there mama na kaya po sa man sa mong may priority po. O may mo gina siya kanang ang first one magulo mo, ang second na magulo na naitulog ka classroom nga magamit agyon. Kaming tanan ma'am, teachers, parents, even ang mga bata gani mismo mo nagay sila nga ma'am, kano sa pa man mi makakita og school building. Sabi na, hapit mo grade 4 na mi ma'am, basin mo graduate na lang mi, di pa mahuman ma'am. But there's a plan during sa amo ang ESMEA ma'am, ni nagpasalig ang ato ang LGU that within the year mamahuman ang ato ang first floor. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.